Check the mic and make sure it sound right, boys. Inay! Putang ulo! Mga kumag-aas sila gila yan! Putang ba kayo? Ayaw ba kayo na may patalo? Ayaw ba kayo? May palok. Okay. Hey! Playtime! Patay na! Playtime! Ay! Ang manoy! Paano mo kumato? Okay, patay! Ayun na! Patay! Yawa, na-quits na kita kumato siguro. Ay! Laway ka na! Laway doon! Dira na! Kaya eh! Ayun na to! Butak lain? Kaya eh! Butak lain, ayun yan na to! Walang nga ito! Ay, ayun na! Kaya eh! Sabay tulad ra ha? Ay, mali! Dito tayo! Ikaw daw eh. Isa lagi ka. Excited guys, Kim Kim oh. Paano ka wala? Ano? Okay. Wala ba chen? Oh, yang kami mungkin. Baca na tarong bag. Bag patayon. Wala na padol. Awadak yang. Sibog dia. Oh yeah. Oh kayo kudain okay. Hello. Dugo pulis. Kudain pod. Wala pa may pangato siguro. Magdugo, yun na. Kana mo gawas ang pari. Ako dyan lang. Kada time. Lah. Hey, ba, kapilat silang pilat silang biya. Oy, mapilat silang pilat. Sa pisos. Pilat. Pilat, bawe. Wala mo sakay daw. Ano to? Wala kay mo pakinggan init lang kayo. Ano to? Tama ko bitaw. Kaya ko kita kumay tao, di ko to. Ay, siya nga. Abangan mo ba kita mga bulukpot? Oh! Dali dire. Okay. Hoy, patan! Patan mo wala! Kaya ako rin na video. Ay, be. Gani. Dolo, ako ni para dito. Yara na. Ilang kayo? Katuloy na ka? Bato, por! Wala ko na. 20% na siya kin. Oh.
gilid man kin. Ah! Ito, sama, panirit mo to. Ayan na, di pa natin sila. May stuck bulay na ron. Batan lang isa, batan isa. Batan mo. Batan lang, batan. Tingin mo ka, sama. Ah, kaya po, bilhin naman ito. Ah, tingin mo. Kada hulo. Okay, what's it ah? Amin ako kitsa naglukgo ganina ba siya di ay. Mas, tiket. Ha? Tagay mata. Nag-bros ka? Eh, Tan! Wah, kabut! Iya benar-benar benar. Nabangga ang upaw! Batok ko. Kalau ng palo lang lumay kay para dali mo barangit. Ah, sugay. Gugot ah! Yaw. Okay ko. Oh, ten. Ala, pinto kada sa bato mo bato. Hmm. Dali ba? Gugot na! Ayo, Ji! Hilak! Hilak! Oo, kalulot. Ano, kulit ulo? 5. Yeah! Abot! Abot! Kayo. Okay. Dali. Okay. Istirahat dulu. Tara mato. Lihat mato. Hindi, ada yang kebal. Pero mo ikaw ka, down dito kayo. Hindi ko na, ito yung buwan mato. Gue itu anak. Bangga man. Sangka ikin. Cantik lah. Oi, gulung we. Una ako na kunang ketulungin. Wala daw. Oh, iya dito. Tawar na rin mo. So ako dito guys. Abot pa. Abot pa dyan.
La. Toy. Tsa, haudam banggit. Okay, pagkamit tayo. Okay, go. Thank you.